Eh, puro ito na pala yung si Kaiba. Be! Ano? Ano madaman ako? Saan ka? May kaat mo kami, may tournament kami na nakaready na nga ko. Yung ani, bado mo. Bado ko, masubli na lang ko duman pangkawas. Pamunas, masubli na lang ko. Medyas mo. Ano ka susubluan mo pa yan? May medyas ako sa toolbox. Sige na. Maduman ako. Sige na. Ingat. Sisikayabahan mo pala. Sige na ako, sulod pa. Sulod ko, pwede na ni. Ayun. Maduman ako, magluto ko na lang dyan. Sige na. Sige na. Ayan, si tubig mo pala. Ha? May dala kang tubig. Ay, madarlugod yung tubig. Ako dik niya lang daw. Lagod muna, lagod. Baka tubig. Mayo. Tubig. Malipot yan. Iyo, malipot. Sabang di ko palitig palipot-lipot. Ano na iyo? Painom ba ganin ng manok? Iyo man eh. Yan ka mainom. May naman ka man iyo, garo man iyo. Naiinuman nga ni aning manok. Hanaba man ang udoy mo. Pwede na yan. Ano ako, manok, may painom mo na iyo sa kuya. Iyo nga ni. Lamanan mo pa din tubig. Mapapalang tubig. Tiklag ko na sa rin. Pinalipot mo, hindi man lang pala pinalipot. Ulagan mo na lang. May maliputig din tubig. Ano na niyo, kada akong labang troping na yung ulidig diyo, tapos na papainom mo pa ni. Anong nakakasubog dyan? Ulagan mo dito rin. Ito rin ka dyan, sa manok ini gusto mo kong iraritan. Susurukan mo lang. Madali. O, di ka na mabukas-bukas. Kisa tumbler. O, di ba? Saling maabot ko ni. Hanaba ang udoy mo. Di ko mo yan ikaya. Umini na lang. Malaki lang. Umitig. Umi, straw. I-istruan man na. Ano man yan? Oh, straw. Istro man na. Inuman mo. Paano ko ni magkairi naman? Ano ka may labot? Di mo aram. Lalagang pag ganing straw. Arin, Oh, yan labot. Oh. ano man yan sis? Oh, Oh, dumalan ka na. Kumakawag ka. di na kumadara. Oh, pamunas mo. Patholder ba ganun, be? Dumalan ka na. Pasalamat ka. Tinatawag ka. Maduman daw ko baka dagdagan mo pa kung ano-ano. Sige